Nakadawat og kabuhayan starter kits gikan sa Department of Labor and Employment Condole Sarangani Field Office 12 ngadtong Martes, Oktubre 17 atol sa turnover ceremony sa Municipal Gymnasium Malungon, Sarangani Province ang mga displaced workers sa United Sugarcane Planters of Davao gikan Malungon isip kabahin sa DOLE Integrated Livelihood Program. 19 ka mga benepisyaryo ang nakabenepisyo sa programa. Ang gipangapud-apud nga kabuhayan starter kits gilangkuban sa vulcanizing services, carpentry services, car wash services, dressmaking services, mini bakery, mini karinderya and mini refreshment, welding services ug vegetable farming nga nagkantidad og 543,750 pesos. Tumong niini nga mahatagan higayon ang mga displaced workers nga makasugod og patas nga panginabuhi ug aron mulig-on ang estado sa panudlanan, mapalambo ang ilang natun-an ug makatampo sa lokal nga ekonomiya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.